papa ani ron. Di na gumusubuan ani. Manguha ko ni Bayabas niya di jud pakwaan. May pang kwaknik sa pa ang iyang anak di jud tagaan. A few moments later. Ano ko? Mula tagar mo ba? Pas yun napuwas papap doon yung timo dunot kanon yun ako ay takto kay na ako asin na rin ay kalami sa Bayabas na hanap dunot oh bakit pa wala siyang relasyon ani ano rin ba? Richard! Asin. Kami kanya asin nyo. Usa ka pa. Tarog di mahuro ng gabasa ron. Ito ka na. Richard! Bahala ka di ay. Kumutingog tal. Di mo punta kailan na kay mura mo kog na sigben ano. Di mo tumago bisa nakadungog ron. Di mo bungol-bungol gid. Kaon ko niya. Bilang ko katog ka yapas tungod imo kung bawalan ani. Nga lami man day kayo na. Bata ka. Kita mo manguha ka Bayabas. Sure, suko na sa ni diri. Nak, tuara lagi. Richard! Kinsay Richard noy. Saan ka? Ikaw, kinsang bude ka? Ngutana pod ka. Silo ka makadiha noon ron. Aba diha, ikaw na yung pusila na anak. Pagkuha to ko nila. Lakaw, pagkuha. Sa pagpunsa na iruha di ko madlok. A few moments later. Laki ka di ba? Mana yung iro nga, merting nakuha. Naku, kumintaw niya akong itlog, anawit. No. Yun, stop! Ano saging? Ano snack ang saging? Pero shout out ito mga barkay. Tag unam-unam namin doon kay kana kung tas-og man kay maburing man. Ako ano? Ako yung shout out. Ako na ba doon? I'm not good in waiting. So yun mga barkay, ang akong iyon nag-shoutout, ang katong nag-super chat sa katong pag-premiere na sa episode 9. So shoutout nila ni Pinoy Best Friend TV. Salamat sa 50 pesos. Na ipanload. Shoutout po ni Mac.bear23. Salamat sa 549 Canadian dollar. Boss Macbear, salamat. And para kayo sa gusto mong dagan ilang bananas, subscribe mo kay Mac.bear kung sino siya matabang in terms of subscribers and what's all. So yun. Og ni Pablo Channel, salamat sa 24 pesos sa sticker. Salamat. Og ni Carmelita Marquina, shout out. Og ni Ma'am Marites Likigan dai siya. Salamat ma'am kay muhatag daw siya kanang pampana sa basta. Salamat kay Ma'am Likigan. Guwat lang ni. Oh, lastly shout out ni sa oyab daw ni Chami, Michelle Andales. Oh, pamilya na. Sa tiyo ni de. First ako yung shoutout sa akong mga loader, si John Paul ang ug ni Ginipes sa Lobre. Salamat kayo sa inyong mga ipanghatag na load. Kuan pod ni shoutout ni Disney AG sa kasi ni AG. Mara to. So yan mga barkay, kanisa lang akong i-upload doon. Dili tani wato ko bala ka nang i-edit kay murag wala may bitaw di lingaw. Pero pag edit na lingaw man dai. So yan mga barkay, so yan natangi lang ang episode 10 niya. Hello kog share ani, mail ko kinsa i-shoutout. 5 lang. Comment na mo. Comment na mo mga barkay. Bye bye.